Anyway, mayong adlaw di ay sa to ang tanan no. Og Merry Christmas di ay sa tibuok kalibutan kutob sa tanang nag-celebrate og Christmas karon. Merry Christmas sa tong tanan no og i-bless pa unta ta sa daghan pang Christmas nga maabot sa to ang kinabuhi please lang. Anyway, di ay karon di no kay December 25 so grabe na mo kadaghan og cake nga sobra. Kay lagi tulo ka buok ang amo ang cake nga gipalit. Unya lagi ang mga bata na mo diri sa balay di is nabuhong naman kog kinaog og cake mo nang wala na nila pansina. Kay og sa bukid pabitaw ni Dino kung duol pa lang ni sa mo ang bukid ay ipanghatag jud ko ni sa mo ang mga silingan ning kika ba. Kay dili biya jud tanan maghanda og Christmas. Samot na kami sa una sa bukid ay is wala jud mi handa og Christmas. Kay kung maghanda manggali mi day adto na jud sa New Year. Ang trabaho na mo sa una day sa bukid pag mag-Christmas is mga tulog ra jud in town please lang. Munang nakana jud ko sa kunahuna ani day kung duol pa na lang ni sa bukid day ako jud ipanghatag atong mga taong wala naghanda ba. Ambot lang sa doy nagkiyat mapuning naong nakupalit og cake good please lang. Kay mga bata man gud sa bukid day kay lamian kay sila ning cake ba. Kay dili biya ka perminti makakaon dito sa bukid og cake. Munang lami unta kay ni sa mga tao dito sa bukid. Unya lagi kay di man to na ko mabasa-basta hike ang amo ang bukid good. Unya diri magud sa syudad day is wala koy katagaan. Kay lagi kanya-kanya manggod migit diri day ba. Unya among mga silingan pa gyud diri day no kay mga datoon. Maulaw sad ka manghatag sa ilaha day inya mas lami pa siguro ilang cake kay sa ani. Munang dal-on na lang namon ni day kay lagi ugma puhon day is mag-outing mi. Basin di ay mahalin ni amo ang cake ugma puhon please lang. Unya ako gitawagan si Fatherland day kay lagi ako ni ipadala sa bus ang cake unta. Ay just me day di makontak si Fatherland. Kay ako ara manggod unta ni ipadala sa bus day then ako lang patangan nila sa karsada ba. Unya day ang problema sa nako day karong mga panahon na day is puno kayo ang bus. Basin sad unya day malimtan sa konduktor ug naog dito sa kuwang ayaan ba. Madala-dala pa noon ni ang cake. Kaya ang amo amang guday is dool ra sa highway ba. Pag naog mo sa karsada day lakaw lang mi gamay amo anang balay. Muna day nadyo panahon day kung na ako ipadala sa bukid day is ipadala ron ako na sa bus ako alang siya plitihan. Pero kani mang guday is maglisod jud ko padala ani day kay basin yag abot ani dito sa bukid day is natuyamok na ni ang cake please lang. Bitaw oy Merry Christmas day is ato ang tanan no. Unsa man nabilar na ba ang tanan? Og nag-enjoy na ba ang tanan gabi please lang. Kay kami diri sa syudad day is natulog ra jud in town mi. Wa na mi kapaabot sa alas 12 day kay lagi wa man pud mi kitag fireworks very good. Anyway, mora day to ako i-share sa inyo no. I'm Emily and thank you for watching. Manambay mo ay.